Hala, eat naman nak. Sa mong room guys. Pwede na po ito maghagdanan pero hangat. Eat, kuha din guys, eat floor. Mali na ito ko hangat. Okay. Hello guys, maadong adlaw na itong tanan guys. Ako na po ni si Ruby Provinciana. So karon guys, naaning sakay miog angkas. So angkas ang tawag dari sa Cebu. Kay sa Bohol habal-habal man. So nisakay na lang mig angkas guys kay arong katipid rami kay ug magtaksi mi medyo lazo-lazo man gikan sa South Terminal. So nagsakay na lang miog angkas ja. Among ginan na driver nga maguna sila si Nicole guys kay simba ko kidnapo ni Nicole bitaw joke guys. Daghang salamat kay kadto sa mga tabang namo dani sa among pag ngari og Cebu sa mga nimbuk og hotel ja. Daghan man to ni Mrs. na ngari sa taga Cebu. So salamat sa inyong pag-upir sa mga na may nakabook sa mga hotel ja. Kay bawa na mo katong mga ni Mrs. na. So kanang nakabook na jud mi og hotel. Daghan kadong salamat sa inyong concern ug inyong tabang namo. So kadong nami diri sa Ruby Hotel ni guys bitaw R Hotel Cebu. Kami sa room ng 801. Okay. So marunong na pala to yung pulis ko eh. Automatic kasi lahat no. Kailangan ka maano ka talaga dito, maignorante. So pag sakto rigid na itong duha day nak. Salamat pala sa nag-sponsor dito. Buksan mo yung bintana nak. May makita ba sa labas? Ay, may makita pala na building. So guys, first time jud namo ning duha ni Nicole. So daghang kadtong salamat sa ning book na ning hotel. Kay bawo na ka kung kinsa ka ja amping diha sa Hawaii. So salamat kaadto. Ja sa Cebu R Hotel ni Ruby Hotel. Sa puan ka ng hotel. R Hotel dire sa Mabulo. Ja salamat kaadto sa nag-sponsor ning hotel nga mong tugan. Ja guys kanang sinsa na guys ako naka-upload dis mga niaging adlaw kay paway sa lagi ko guys na napiang lagi po ang tiil. Ja salamat sa Ginoo kay na okay na. Jawa ko nag video guys pagikan kay kuan kanang hapikin na. So nakabot namin dire salamat sa Ginoo. Ja kuan ni hotel guys kanang nailibre day ni si Jang pamahaw ugma sa buntag. So mo check out pud mi dari ugma alas 10 kay alas 10 man kinahanglan alas Nicole mo adto na sa ilang kuan utikingan. Ja salamat ko sa kuan kanang ni-sponsor daning among hotel. Ja guys nang naog mi kay duol ra man di kadto ring R Hotel dari sa Ayala. So pila ra ka kanto guys, Ayala Mall na. So maglakaw mi dito guys, jadi lang ko makabidyo-bidyo kay kuan nagang cellphone kalubatan na, jawa ko nag-charge dadto. Diyan ra ko mag-charge guys sinag-uli. Diyan di siguro ko makabidyo-bidyo dito sa Ayala. Diyan amo ra lang ning lakaw ni Nicole kay first time lagi pud na mo di makatanab dari sa Ayala Mall. Diyan guys, grabe diyan kapaspas, diyan nabijaan man jud ko guys kay agang tiil lagi sakit kay lalagi piang. Diyan guys, nami dari sa likod sa Ayala Mall, lagi naman mi mag lingkod magpaabot sa kapunon diyan. Ang uli na pud mirang karon tagtagad kay kanila ang cellphone kalubatan na. Diyan malaman mo remembrance dari guys, Ayala Mall picture na lamin duha, selfie mi. So napod mi kanang memories po dari namos among kuan. Lakaw dari sa Ayala. Diyan guys, nanguli na mi kay kalubaton lagi ang cellphone. Di ko makabidyo-bidyo. Diyan balik kami dari sa mong hotel. Kay wa mami ipang shopping dito sa Ayala guys. So namalik mi dari kay kalubaton pag ang cellphone.
So manihapon mi isang tagtaod guys kay na may bawon nga luto og prito nga manok. Diya guys mo ni pagkaon guys, mo rin ang gikuha kaning pansit ra og pritadang manok. So na may libre ding kaon diri pag human og utiking. So na human jud guys is alas hapit na mo alas 4. So mangaon sa mi guys. Diya guys, picture na laman ang among remembrance dani kay na-delete man ang ubang video katong pagpanumpa ni Nicole. Na-delete jud og apil kay nag-delete lagi kun sa manang nawa man ang kasabaan ko ni Nicole guys kay na-delete jud to ijahang pag video nga pagpanumpa ni Dia. So sayang kaso pero sagdi lang guys na pangyapon mi remembrance nga mga picture. So hala man po ning i-upload di mga picture kay rong nara po di mawa ni sa hang YouTube. Sa daghang kadong salamat sa ni suporta namo. Ug usa na sa katong mga ningbuk ug hotel. Salamat kadyo kay di man sila magpa-mention. Daghan kadong salamat. Daghan kadyo mga ning message na nga sila lay kuno mo libre dari sa among puyan sa Cebu. Jara man jud ninyo daghana. Ja na naman jud nakabuk. Salamat jud kadyo. Salamat sa nga tanan mga viewers nga maghuwat daning hang mga video kay malagi na dugay ko ka-upload kay paway sa lagi kong edit kay di pud kadyo lali mo mag-edit. Sulit ngiting tagumpay na siya guys sa tanan niyang mga trials ug among mga kaagi nga grabing kalisod magpa-eskwela og college pero nalampasan na jud namo. Salamat kadyo sa Ginoo. A few moments later. Diya guys, nami dari karon sa Gis Hotel. Diya, salamat ni Ate Cherry. Kadyo dani sa sponsor nga maka check-in mi og hotel nga kuan kanang ana dig kuan na UP na ni Dia. Pau, Uy, Ginoo ko pa. Kay magdug raman unta mi. uy. Tarong ka cute. Halarang ka cute. Kaning kape libre. Shower. Shower here, nice towel. Hala nice ka dyan sana. Nya, og naamoy sinina nga inyong hikad ba? Na ay Oo, kira kay na ay safe. Dili mo sa makunta. Oo, nga na po. Yes, libre man yung sinilas. Suot na ninyo. Hindi na sa silas. Nalagi sa amin niya. Saman. Okay na. Ayun na lang pag-ilis ka mga unta kay mag-picture ta. Tamo na. Ikaw pangaligo sa mo. Maligo sa okay. Nanimaho na pong kuan. Kupod. Hanggang kupod. Sila lagi mi. Diya, salamat. No. Diya guys, habang naligo si Ate Cherry, niya naog mi kay naay makipagkita na diri sa ubos. Diya, wanis Nicole kay Bao nga naay mo-surprise ni Diya mga amiga. So, padong mi dari sa lobby guys, na na sila naghuwat. Uy, naabot lagi. May surprise si Diya. Nag-away pa jud ming duha. Kisa lagi na iko, kisa gunay mo kamit ma, akong kamit ba. Dali ko kamit lagi sa guna ma. Okay sabi ko. Hala, salamat sa inyong pag-report. Thank you. Thank you. Karang lipayan ni Nicole guys, was sa magdahom nga naay mo surprise niya og cake og buwak. So daghang salamat sa mga amiga. Diya guys, nalipay na pud ko guys nga malipay kahang anak nga makita nimo nga grabe ni Diya yung kalipay nga naaday si Jay. Best friend nga ingani nga ni suporta ni Diya. Daghang salamat sa isang best friend kay wa si Jay bijayin Diya. Para po ni silang mga kabuutan ni mga bataa. Kamu hilak. Ay nga nun ikaw ay pagkawawa sa kay bawo. Ulo. Sila mga na sila Kadyo, hi sa musang vlog. Hi sa musang vlog. Salamat Kadyo. Ano mo dyan? That is surprise. Hala, salamat kasi nagpasimuno dani. Hala, salamat B. Salamat B. Salamat Charmin. Kring-hati ka ba ng ikon kring na? Dili na para pa. Uy, kung nabi ako nakadawat ng power. Ayun, sige, wala dili. Mga supportive kayo mga classmate. Uy nga nung, di ba classmate mo? Dili, magawang siya sa katupid.
Ah, di dyan yung classmate mo. Ako ba? Diyan guys, kay pwede raman yung kuno visiting hours kay alas 10 naman sa gabi eh. So musaka kuno sila guys sa among room. So tanaw sila. So mga bisprin ni Nicole, among mga silingan rapod. Diyan na sila mga kabuutan ni mga bata. Diyan kaning isa guys, grabe na silang ka-joker, kaning nakaputi. Diyan salamat kay gadud yung pag-effort ni Nicole nga parang lipaya man din Nicole sa kay bawo nga naay mo surprise dijag buwak kay first time ni dyan nakadawat og buwak. So daghan salamat din jo guys sa injuhang pag mahal ni Nicole. Diyan guys, manihapon ako numin, diyan mawa jud mi daning amuhang sponsor. Bitaw guys si Ate Cherry ni gikan lagi siya sa US. So kani isa si Sis Juliet. So binaji ni diyan ni kuan ni Ate Cherry. So treat na pud ko numi panihapon dari diyan. Daghan kadung salamat. Diyan guys, mangaon sa kunumi. Diyan mura na pud si Nicole ni og naghanda perting daghanang handa ni diyan guys. Daghan kadung salamat kay kadto. Diyan nakita na pud bindari ni Violeta Upaw. Diyan. Lagi guys, ang mga pagkaon dari ka ng bupi. Mupili ra kag kung sa imong gustong kanon perting daghana kabilaan jud guys ang mga pagkaon. So first time po ni Nicole dani nga makasudog hotel nga inganin dya. Anang mupili ra kag sa imong gustong kanon. So naka-experience na pud mi dani. Naka-experience na ko guys katong pag-uli ni Sis Ansan. So si Nicole first time din niya ning maka sudog ingani guys nga kananan nga bupi. So daghang salamat kaadto ni Ate Sherry. Diya salamat ug ko ni Violeta Upaw ug ni Sis Juliet. Ano, na-meet na sila dari. Kay wala gyud mi naka-meet ni Upaw dito sa Manila. So ang lipayan na guys nga nakita na pud mi Upaw dari. Hugas. Ha? Di ka ani na? Hindi ko ni. Sige, ihog ko man. Ay, sorry. Ay, sa taklubi kayo magawa ko. Pata. Ay, sorry. What's that? Beef. Kurang kuan kay di umahurot. Kinunot na isda. Gusto na kinunot. Bawo kunot-kunot. Na sila yung mga dessert na kuha na sa katunay murag Isna? nakuha ko diri na Karite. You want di usar ka buhok tilaw-tilaw ra. So na ako'y cake.
Cute. Cheese. Video, Thank you. Diya guys, sarang lipadan ni kay napoy pa-surprise dari ag hotel. So gisuwatan si Jao congratulations ni ko ja na pa cake. Thank you. Mawaw kuno si Ja. Salamat jika jo sa ijang na pa-surprise dari siyang kayo. Ijahang nag Diya guys, pasalamat jud ko sa Ginoo nga nahitabo ni sa among kinabuhi. So first time jud na nahitabo namo nga malipay jud kadto si Nicole nga naay ni sponsor nga ingani. Salamat sa mga ning sponsor. So katong uban nga di magpa-mention, daghang kayo salamat ninyo. Diya ang Ginoo ray mo bawo sa inyong kamaado namo. Diya kay bawo naman mo guys nga di ko message ninyo nga mga adyo ko. Diya wa po ko nagpaluy-luy ninyo ko sa radyo mo nga ning hatag namo ug daghang kadong salamat ang Ginoo nay mo bawo sa inyong kamaado namo. Diya guys, naman may panihapon diya na di swimming pool dari sa 7th floor. So guys, napod mi dari sa kuan kanang Quiz Hotel. So pinakamahal nga hotel dari sa Cebu. Diya salamat kay kadto sa nang sponsor namo dari. Ija ko ning regalo ni Nicole. Salamat kadto. Kanang nakatry lipod mi kanang mahala kadtong hotel. Diyan ay mga kuan dito guys sa bus. Ito speakers day ag swimming pool sa kuan kanang 7th floor. So ang hotel ang kuan guys to sa 7th floor ag kanang para mapakitan ng jam mo ag rami dito sa kuan dito na may gabi sa kuan kanang swimming pool. Diya karon guys mo i-treat ko no mi og kuan pa seaside og natoy lugar nga mga tuon bawa ko kay asa to isang ganyan ni sa sponsor. Salamat kadyo. Diya salamat kay kadyo guys kay nakakuan pug ko kanang ipamassage ko ni diya gabi. So nakaduha ka client ko gabi. So dako kadug tamang namo salamat. Unsa guys na nami dari sa lobby. So si Ate Chiri nag kuan na guys kay nag check out naman mi. Diyan naghuwat mi sa ijang girint nga sakyanan kay kuhaon ra ko nami dari kay maadto lagi mi og Santo Niño. Diya budatso nami og seaside seaside. Diyan kasi si Ate Chiri guys. So cute kado si Jan. Daghang salamat Ate Chiri sa imuhang kamaado namo ang ginura Jebo Baus ni take out namin. Diyan salamat di kado dani ni Jan. Salamat kado. Okay. So scout namin guys. Ikaw na kasud na sa likod ka. Likod ka, likod. Likod ba diha? Sa likod ra. Sa bakaran ako. Ay, sa bakaran na kas likod, likod ka. Marin yung bagay mo na? Oo. Ikaw na lang, ikaw mag-drive. Morning, nice. Kanang nakoy pangutana. Ang Santo Niño ba maagian pa ingon sa aning Seaside. seaside? Dili. Pwede naman.
Dahil raman siya. Sabi ka diyo? May nang mag... Managkutra. Kira ba? Diyan guys, ang manami ug managkot nag-selfie sa raming midari kay padung na pud mi karon sa SMC side kay first time pud ni Cool makatog SMC side. So daghang salamat kadto Ate Cherry, ja ang ginurad sa imo bawas sa imong kamaadto namo. So dako kadto ming pasalamat ni Senyor Santo Niño sa naabot namo karon. Wow, nice kadto ang mga view dari guys. So padung nami sa SMC side. So naka nice kadto ang mga view guys na. Hotel ba kuno nang nasto nga? Nice Taas kadto. na building. Oh, pwede ka rentiha niya. Mo na imong nakawon ang SMC side kada adlaw kay Rafi. Kay aron nga kuan di na mi motawag nimo. Kapuya. Hindi kay isakay man po kanamo tong sakyanan nga para pang senior citizen. Kita senior citizen ani. Diyan guys, ara jud ni siyang ka-sweet si Ate Cherry. So grabe ka-sweet mo na po si Sis Ansan, napaka-sweet kadto. Diyan napaka-joker. Grabe tawa jud kami ng tawa guys sa napaka-joker niya. So na nami dari sa sud sa SMC side so galibot-libot mi dari guys kay mo sa ilang pamalitin. Jadi salamat kay kadto sa ijang gipalit para namo o para ni Nicole. Sila kadto pang nukod sa mga kuan sinilas. Nakasuot mo to sa sinila. Unsa man ay size anak niya, ma'am? Inyong kang kiil, ma'am. Oh, dako na siya, ma'am. Gani. Takto na rin talaga. Ay, uli na rin nato, ma'am. Meron mo sa magba. Ito na lang ang bili ng hangin rin. Salamat Ate Cherry sa time ug sa banding ug sa mga blessing nga imong gi-share na mga ginura sa imong boss nimo Ate Cherry. Daghang kadtong salamat. See you next time. Sa araw mo rin sa 5 months. Kamali, tani mo wala tayangan. Gani ko madalaga, buros na. Daghang salamat. Nangawala na ganito. Salamat jud kadto salamat. Salamat jud kadto. So mabri pa ko dari. Halo, salamat. Salamat kadto. Amping mo. Amping mo, amping. Salamat sa daghang taman jud. Magchat na na ta. Salamat te. Salamat ha. Amping. Bye.